Good morning mga idol. For today's video mga idol, na tayo siminto na to sa gawa sa atong koral mga idol. So nagdali-dali tag kabo sa tubig mga idol. Simani atong gamiton sa paghalo sa siminto mga idol. Manya doon na ako butang ito daan na siminto bonbon mga idol or bas mga idol. So ato nang ang tubig na likuwang o nang ato ning haloon sa kadali. Kaya ron mix na to ang siminto bonbon og tubig. Manya mo ni atong gihimo mga idol kay ato ning i-maintain ning ato ang koral mga idol. Kaya sud kayo kung dili na nato maintain mga idol, mahugma ko niya ninyo ilaing mabuhat na ni kundi akura. Kaya akura may lagi diri sa muang bahay. Mani nga ato ning hinihinig gama mga idol. So ako nang ipakita ninyo mga idol, inigaw man ako galo mga idol. Anya mga idol, kung napansin ninyo mga idol, ang atubangan sa among koral mga idol, katungkian jud na kay amo nang gituyo pagtanam diha mga idol. Ay aron inig baod diha doon may protection sa dagkong baod yang mo pagkari sa among koral mga idol. So para sa impormasyon sa tanan no, kining atong mao ni programa sa atong gobyerno nga importante jud nya magtanom ta og mga mangrove mga idol. Mga dili nato pamutlo ng mga mangrove diha kay dako nagkatabang sa ato ang climate change mga idol. So importante kayo labi na gyud kung dunay mga dagkong baod nigapak diri sa atong koral, sa among koral mga idol. Medyo magubana agi ang baod unya malisin na or mahinay na agi ang hapak ngadto kay tungod sa protection sa mangrove mga idol. So nakita ninyo mga idol kanang bangag mao na akong tapalan og kana po diha mga idol kay importante mabutangan jud ang semento og mga bato tapak-tapakan gamay karon dili mahugmag pang taon mga idol. Kay nig mahugmag in taon na nadako na pong trabaho unon unya dakong gasto mas maayo og dunay maguba akong jud nang hinayanayan og mintindihan nya semento nako unya doon ako yung mga inagmay nga stock nga semento mana inig dunay maguba mga idol dali-dalion jud na nako buhat kay aron walay mo dakong guba kay di gali nimo maintain niya mga idol musamot ang gamay musamot kadako basta dili nato hinahinayan og buhat mga idol. So mo na mga idol nga diha ra pud ko nagkuha og bonbon kay duha ra man pud ka balde ug kanang mga bato pud nya giagmay mo na akong butang pud diha aron itapak-tapak pud diha sa akong siminto mga idol. So kada po na nga tipakuha ra akong mga bato mga idol mo pud na ang nangatagak diha kanang nga buwag na kanang naguba anharap na diha sa among at pangrapod butang ng mga bato nga naguba mga idol. So ato jud nang hinahinayan kay may laing mo buhat mga idol kita ramang pod mga idol. So nya mga idol daghang salamat kadtong mga bago nga nitanaw sa atong video mga idol. Pakipalo na lang pod mga idol og ganahan mo sa atong video nga atong gi-upload mga idol og kini nga atong gi-video gi-vlog mga idol no. Darang po exercise sa atong karang kabuntagon niya pag-vlog mga idol. Unya makita na ninyo og diferensya na ani sa wala pa nato ayuha unya sa kauman nato sa pagsiminto ni ani mga idol. So ato jud nang ipakita kay aron makita po ninyo kung unsa gatong gihimo karong kabuntagon mga idol. So hapit ta jud ta mahuman mga idol unya kining trabaho nga niraman jud na hinay pasingot lang sa kabuntagon na nakita ninyo mga idol mo na gatong at least na minus-minus sa giyang kana mga bangag-bangag diha mga idol kay importante man jud ni. So kahuman nato siminto mga idol ato jud nang hinduan kaya giaran pud na sa yate diha mga idol aron dili magka kuha nagagianan sa yate. So importante pud ni ikaw man natong trabaho iluan pud nato aron way problema mga idol. So daghang salamat mga idol sa mga nitanaw sa mga wala pa mo follow sa atong video mga idol. Daghang salamat. Please pakipalo na lang po mga idol. Unya paghawa po na ako sa minto mga idol na kaya na ako akong sawa kay naglabaw yung tao ni daghang pug labaw nun ato na po gitabangan aron padayon ta og trabaho. So paghawa po na ni paghawa na mo labas sa akong pares mga idol. No, nagkape mi aron dungan-dungan po mi og lingkod sa atubangan mi anig kamo na tog lab kamo na mo laban nagkape-kape po mi taon mga idol. So mo na ni tao ng atong gihimo mga idol. So human na gyud siya mo na atong nang gitapakan
So tanawan ninyo anay bangag diha mga idol.